Dagan ga, bunal. The feet is aching, but the heart is burning to cross the finish line. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing ang puso ng tanan. Karon ang ika-96 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Ug karon ang ika-duha nga apil na to og fanrun no. Salamat kayo sa mga ni-sponsor sa ko si Gaudionel Malin ug si Ga Vince de la Rama. Salamat sa kayo sa Verdida Sports Apparel sa paghatag sa ko og mga jersey. So karon ang sulobon ako nga jersey. Kaning ilahang white nga jersey no kani. Sa mga ni-sponsor sa ko hinaot ko makita ni ninyo. Kung sa mga ganahan mo sponsor diha, pwede ra gyud kay mo sponsor no. Karon nga dagan ako mga ga, kauban ako sa Idol High Scoopy, pero dili lang may parehas og kategory nga gidaganan. Ma, lakaw sa anak gwapo Bye. Gun start ng mga ga. Medyo late na naabot, pero nag-abot na tayo sa gun start. Morning ga. Tanan. Muntaga. Thank you. Abigat agad ga. Salamat ga. Happy na sa last checkpoint mga ga. Salamat. Last turning point mga ga. Oh, 11.5 kilometers. 13 kilometers. 4 km to go. Bikog ako pa. Dili naman di ay. 14.5. 2.5 kilometers to go lang. The feet is aching, but the heart is burning to cross the finish line. Quote of the day by Ganoy TV. Dagan ga, bunal. 600 meters down to go na lang. Wala lang kay mga ga. Nan ako sa langit mga ga. My friend, salamat kayo sa pag-rescue Kiyat lang naman sa giyan Pwede niyawi sa kanang guan? Sa kilid. Ng pula daw. Okay. Ang tingwa sa Ginoo, you will be with him in his kingdom. Amen. Let's go home. Dol pa rin, Idol. Idol. Salamat sila. Lamig yung mga ga. Palit na mo sa kang Idol, Eduardo Harapan. Sa mga ganahan, magpapromote sila mga negosyo, no? Apel rin yung panran, ako idagan. Ako mo yung represent or modala sa pangalan sa inyong negosyo, no? Kung ganahan mo, i-PM lang ko ninyo. Ako may mudagan, inyong business name akong dadon. Nya, patabang lang ko ninyo sa registration kay sintabos pa akong income din sa Facebook. That's all for this vlog mga ga. Salamat sa mga sponsor o salamat sa Christ Amazing Youth sa experience. Hangtod sa sunod di kayon mga ga. Hangtod sa sunod na itong dagan. Hangtod sa sunod ng mga vlog. Dahil mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. Power up. See ya.